kinapus nga panahon sa kalibutan karon. Madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyo ay ang lalaki ngadtos lalaki, babae ngadtos babae. Adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Jesus haduol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao pagpangaliya kaniya nga wala man niya tuuhi, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungugon walay magwawali. Sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reformasyon. Ang mga tagna nga naisulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, modanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa reformasyon. Ug karon aniya ang inyong alagad. Mayong gabi alang sa atong mga higalag mga kaigsunan, mga suking nga tigpaminaw dinhi nining atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kininyong alagad sa kanginan Brother Aldrin Romo magapakiguban na usab dinha kaninyo sulod sa usa ka takna nga tulumanon sa paghisgot sa mga pulong sa Dios, may kalabtanan mga higala sa ato usab nga kaluwasan. No? Ato nga pasalamatan ang Dios nini nga kay gayunan nga gihatag usab ngani kanato unya sa ato nga mga kaigsunan usab, no, padayon sa pagpaminaw dinhi usab sa ato ang programa. Salamat usab sa tagian nining maong istasyon, pinangunahan sab sa ni Doc Remilito Oy uban sab sa iyahang tibuok nga panimalay og maingon man usab sa mga nagadumalaw usab nining mga istasyon. Pinangunahan usab sa ato ang station manager si Sir John Lee Viking og sa ato usab nga kauban speakers lawak nining gabiuna si Sir Joven Jimenez. No, salamat usab kang Sir Romelo Nobinario o kang Ma'am Melona Nobinario. No, sa mga higala natong mga kaigsunan nga gustong mopaabot sa ilaha nga mga pangutana, i-text lang ang ato ang numero 0976-555-1008. Usbunako sa mga kaigsunan nato nga gustong nga mangutana, pinagis pag-text sa ato ang numero mo ning ato ang numero, no? 0976-555-1008. Sa ato asab nga mga kaigsunan nga naras dool, pwede usab kamong mobisita mga kaigsunan sa ato asab nga opisina diha sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Siyudad sa Talisay. Mo na ato ang address mga kaigsunan sa ato nga opisina. Unya diha usab, no? Ato asab nga simbahan na usab diha mahimutang mga kaigalaan og mga kaigsunan. Nga kung galing kamo sabot or walay simbahan, no, nga kadangpan or gusto ninyo sab nga makiguban nga hikanamo sa pagsimba, bisitahan lang ang ato sab nga simbahan diha sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Siyudad sa Talisay. Unya sa mga higalan natong mga kaigsunan after diri sa ato nga program, no, during sa program mga kaigsunan, pwede kamo nga mo comment sa inyo usab nga gusto nga itimbaya or sa inyo usab nga ipangutana, buot ninyo nga ipangutana usab ganhi kanamo or kanako mga kaigsunan, i-comment lang, no, dinhi sa ato usab nga Facebook Live dinhi sa XFM Cebu 88.3. No, sa mga higala natong mga kaigsunan nga
kanini ang baguhay pa usab no dinhi sa ato ang permi no nga nag-view mga kaigsunan sa programa sa XFM pero baguhay lamang no nga nakaabot usab diri sa ato ang program sa matag adlaw Biyernes o Domingo no mga kaigsunan sa ato ang program dinhi sa tingog sa reformasyon. I-comment lang no ang inyohang mga pangutana maghisgot mga kaigsunan sa mga doktrina o di ba kaha doon na mo'y pangutana usab nga medyo naglibog mo mga kaigsunan unsay tubag niini atong tabangan mga kaigsunan sa pag saysay or paghubad or pag saysay nga kaninyo sa mga pulong sa Dios. Niya sa mga higala natong mga kaigsunan nga doon na say mga pangutana after diri sa atong program message lang ninyo ang ato asab nga Facebook page is DARM Central Philippine Union Conference. No, in short mga kaigsunan, i-search ninyong /SDARM CPUC. No, kana siya mga kaigsunan, maabot mo ana nga page unya kung galing do na mo ipangutana hala ayaw pag duha-duha i-message or i-direct message or i-DM ta mga kaigsunan sa to sab nga Facebook page aron usab atong matagaan og pagtagad kung galing do na moy mga pangutana o do nay kalibog sa inyong mga nahuna mga kaigsunan nga wa pa sab mahatagan og kasulbaran o wa mahatagi kasulbaran basin di ay no uban sa tabang sa Dios mga kaigsunan matagaan nato og pagtagad o atong matagaan og or matubag nato ng inyo usab nga mga pangutana. Now, sa dili pa ta mo padayon sa unahan mga kaigalahan ug mga kaigsunan, ato na ta sa pag-ampo aron sa pagpangayo giya mga kaigalahan sa ato usab nga pagtuon nini nga kagabihon. Dalaygon og silimbahon ng mga Dios nga na ikaw sa kitaas-an sa mga langit, aniya na usab ang imong alagad nini nga kagabihon nagadtuol sa imong trono sa grasya. Naghangyo diya kanimo ikaw magkapasaylo, di na ko nakapakyas sa buhat pulong sa nahuna. Aron sab mahimong takos pagdawat sa imong mga panalangin nini nga gabiona. Kalamang magagiya o magapataliwala samtang nga kami magatuon sa imong mga pulong, hinaot nga imong balang espiritu mo'y manaas matagusa aron sab mo'y magagiya aron among masabtan ilabi na ang among pagatun-an nining gabiona. Ikaw na sayod sa among mga kaluyahon, tabangi kami nga mahimong madaog namo ni aron sab kami mahimong andam unya sa pagsugat sa imong bugtong anak diha sa kawanangan. Ikaw na sayod sa among mga pagantos, tabangi kami nga makahimo usab sa pagdaog niini. Uban usab sa mga katawhan nga nagapaminaw o sa ilaha usab nga mga minahal sa kinabuhi. Ikaw na sayod sa among kahimtang andama ang among kaugalingon o liguna kami kabisan pa mas mga pagsulay kami makahimo sa pagbarog nga maligon. Kining tanan ng isalig ug gitugyan gilaw mang madawat sa ngalan ni Hesus nga mong manluluwas. Amen. Nini nga kagabhion mga kaigalaan ug mga kaigsunan na arita sa pagtuon na usab og mga pulong sa Dios mga kaigalaan o mga kaigsunan. No, last time ato ang gitun-an naghisgot kita mahitungod sa usa ka parable sa usa ka sower mga kaigalaan o mga kaigsunan. No? Salamat kay Ma'am Lorna na bless usab siya sa kanta mga kaigalaan no ngatong napatalinghugan nini nga kagabhion. Last time no sa kaykaingon na nato atong gisgutan ang parable mga kaigsunan sa usa ka sower no nga nagtanom siya og aduna say gitanom ang kaaway mga kaigalaan mga kaigsunan. Gani naisgutan nato ang tulo ka mga gitawag nato og application niadto no. Una mao ang kalibutan mga kaigalaan ng field. Ang magtatanom walay lain no si Kristo unya nagsagol mga kahigalaan. Unya kini ang harvest niini, ang pag-harvest na siya sa angel. And then ang harvest niini nga time adto sa katapusan. Ang ikaduha
mao na ang field mga kaigsunan nga ato ang kasing-kasing. Unya ang magtanom si susama gihapon no. Ang sa maayo mga kaigalan kamatuoran mao mao ang Dios. Unya ang iyas dautan or katong error ang kinini ang itanom si Satanas no or ang devil mga kaigalano mga kaigsunan. Then the harvest is in probationary time nga gisgutan mga kaigsunan until nga makita mga kaigalaan no diya sulod sa iglesia ang gitawag natog open nga pagpakasala mo nang dunay gitawag og pag-separate mga kaigalaan i-uproot kadtong mga nagpakita or gipakita or ino nato kanana ang open sinner mga kaigalaan mga kaigsunan kod pollute mga kaigalaan sa tibuok nga iglesia kung dili siya tanggalon. But be careful no diha nga bahin mga kaigalaan tungod kay kana mahimo nga ug mapakyas ta no di nato masunod usab ang giyas Ginoo diha sa Matthew 18 basin unya ug mahimo usab nga problema mga kaigalaan o mga kaigsunan. So kun ang hinaot no unya ang ikatulo ni adto mga kaigsunan mao ang field na mao na ang kasing-kasing. So diha mga kaigalaan o mga kaigsunan sa gikaingon na nato no si Satanas or si Kristo or ang Dios mga kaigsunan magtanom usab siya og kamatuoran diha sa atong kasing-kasing. Unya si Satanas usab magtanom siya og sayop no? So kada siya mga kaigalaan adunay time usab sa harvest no mo na nga bisan og buhi pagani mga kaigalaan sahay no diha once nga sige kaingon na nato gabi no once nga ang tawo mga kaigalaan magpabilin gani no nga ino nato magpabilin diha sa pagpakasala bisan ang balang espiritu nagsigi na og kanana ang giya nagsigi na og hatag og pasidaan unya i-refuse sin against the Holy Spirit mga kaigsunan is lisod kayo no mahimong makasala kita sa amahan makasala kita sa anak pero once nga makasala kita sa balang espiritu usa sa sala sa balang espiritu mga kaigsunan constant nga refusal sa pag-repent no adunay invitation ang Dios ang espiritu nga kita mahimong mopasiguli ngadto sa Dios pero kanunay lang natong gineglect no last time ato sab nga natun-an usas mga punto dito nga doon na kahigayunan nga makabati sa kamatuoran pero atong gi-refuse dakong problema no sa mas nahitabo ni Felix og Drusilla no sumala pa sa buhat mga kaigalaan og mga kaigsunan no so muna atong natun-an last time mga kaigsunan so ang harvest niini kining sa field ng mga kaigsunan diha na sa or kananang anytime no bisan mo na ang tao mga kaigsunan bisan buhi pa siya gi-consider siya as patay tungod kay nganuman tungod lagi no sa gisgutan na nato unya kanada ang dili naman siya makonsensya so muna delikado kaayo mga kaigalaan tungod kay kanunay na lamang no magpakasala kay wala na may konsensya mga kaigsunan nga nagabadlong kaniya tungod kay gibiyaan nas balang espiritu so patay na no nga daan ana nga bahin mga kaigalaan mga kaigsunan now dinita sa sunod nga pagtuon nato gasa ka pinasay ni although mga portion niini mga nangabalik mga kaigsunan inana lang man no ang kamatuoran so nagkalain-lain lang topiko pero dunay mga punto sab nga atong angay nga hisgutan dinhi nga bahin mga kaigalaan mga kaigsunan ang atong tun-an no nagsumikad diha sa Genesis 1 bersikulo 26 ang tawo mga kaigsunan sumala pa ang dagway sa tao mga kaigalaan unya mingon sumala pa dito Genesis 1:26 unya mingon na usab ang Dios buhaton nato ang tao sama sa atong dagway mo nay gihimo sa Dios mga kaigalaan during paglalang sa tao
Siya mao'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, o sa tanang ihalas nga mananap. Aha. Ang tawo mga kaigalaan sumala pa, buhaton nato ang tawo sama sa atong dagway. Kung imong kita karon mga kaigalaan ng mga kaigsunan, I don't know, di lang tamo kung ano, site og physical, siguro, no? Pero kanimo ibuot nga ipasig uli sa Dios mga kaigalaan. Pero physically, actually, ang tao ni separate, layo na gyud siya, no? Kaysa original niya nga dagway. Na mo ni atong pagatun-an karon, no, ang pagpasig uli mga kaigsunan sa image manggod ang nas kuan yung alta sa Bisaya basin og kano dining dagway na nawala. So ato ning tun-an mga kaigsunan kini ung giunsa or unsang pamaagi mga kaigsunan nga mapasig uli kita sama sa dagway sa Dios mga kaigalaan ug mga kaigsunan. No, so manas gisgutan Genesis 1 bersikulo 26. No? Kanang dagway ba nga gisgutan diha, no? Kung aton tan-awon mga higala, ang Genesis or ang gisgutan sa Genesis, no, kita gihimo samas dagway sa Dios. Kung arigod tas dictionary mga kaigsunan, kanang image or kanang dagway diha mga kaigsunan, meaning a representation of the external form of a person or thing in art, or the general impression that a person, organization, or product presents to the public. Umaga, aris organization mo ni imahis gitawag og organization, maayo sila, reputation ana. Then when it comes to product mga kaigsunan, makita nimo, no? I-present nga to sa public daw. Sa other usab nga portion, aris tao, no, directly sa ato mga kaigalaan. Kung aris sabta sa original niya nga word mga kaigalaan, no, may gabi diha kag Brother William Villaraso, no, diha sa may sa Manisyaron, no, nas may Bulacau siguro, no. Mayong gabi kanimo Brad og may pagpaminaw dinhi sa atong program. Kini ni ang sa gitawag og kining Hebrew word mga kaigsunam, kung wa ko masayop, no, chilim, or gitawag siya from an unused root meaning to shade or image or likeness mga kaigsunan of resemblance. So muna siya mga kaigalaan. Now kung manhigutan, no, in Christian perspective mga kaigsunan, kini ni ang gitawag og dagway, lapad ka siya kahulugan, no. So lapad yun siya kahulugan mga kaigsunan, kay kung sa ato ang pagtitulo sa atong pagtuon ining kagabihon, ang pagpasig uli sa nawala nga dagway, murag balikwaot man kayo, no, naon nano din ni nawa ni atong dagway. So meaning pa mga kaigsunan, kanang dagway nga gisgutan or image mga kaigalaan, kana siya doon na siya dako or broad ang iyang gitawag og meaning, no. Matod pa sa usa ka komentaryo ni ini mga kaigalaan sa gitawag og libro nga Patriarchs and Prophets page 45, nag-ingon dito, man was to bear God's image, both in outward resemblance. That means mga kaigsunan, pag ingog outward resemblance, kini ang atong dagway, no? Physically, mao bay akong nasabtan ani nga bahin sa atong mga kaigalaan. Comment lang mo na diha sa inyo sab nga panghuna-huna niini. Man was to bear God's image both in outward resemblance and in character. Christ alone is the express image, matod pa si Hebreos 1:3, of the Father. But man was formed in the likeness of God. His nature was in harmony with the will of God. Gamit na din mga kaigsunan og nature na sab, na. His mind was capable of comprehending divine things. Apil na diri mga kaigsunan ang hunahuna. His affections were pure. Yang pagbati mga kaigsunan putli. His appetites and fashions were under the control of
reason. Ngunit anak mga kaigalaan, paghimo sa tawo, no? Paglalang sa Dios sa tawo, ingon ana ang gitawag nato og kahimtang niya, na? He was holy and happy in bearing the image of God and in perfect obedience to His will. So diha mga kaigalaan ug mga kaigsunan, atong makita na kung giun sa paghulagway dinhi kanang gitawag og image mga kaigsunan, both outward and inward mga kaigsunan, or resemblance in character. Pero maka-focus gyud ta ani mga kaigsunan dinhi gitawag og kinaiya. Kay sa outward mga kaigalaan ng mga kaigsunan, dunay time, no, nga kini siya sa mala pa sa komentaryo niini. Time will come nga mahimong na kung ato gong i-compare ni nagkalahi naman gud tagdagway, no, physically, no, nagkalahi naman tagdagway. Pero pag abot unya sa panahon, kana siya mga kaigsunan ipasig uli raman unya nas Ginoo. Pero dinhi kining kinaiya mga kaigalaan ng mga kaigsunan, dako kaayo siya og kalabtanan. Ilabi na kung maghisgot ta mga kaigsunan sa gitawag nato og kaluwasan, no? Nya dinhi kaning gitawag og pagpasig uli mga kaigalaan, more on, no, naka-focus mga kaigalaan niini nga bahin. Now, unsay nahitabo niini nga hulagway or kining dagway mga kaigsunan sa dihang ang tawo nakahimog sala? Testimonies Volume 5 page 742, no, gi-quote nato ang usa ka komentaryo niini mga kaigsunan. By sin, the image of God in man has been marred and well nigh obliterated. Pinaagi sa sala, sumala pa. Kining dagway mga kaigsunan sa Dios diha sa tawo mga kaigalaan, tungod kay gihimo ang tawo sumala sa dagway sa Dios, has been marred and will nigh obliterated. So muna nga ang iyaha unta nga mga kinaiya mga kaigsunan, iyahang nature harmonia ngadto sa Dios, mao man nagisgutan ganiha, no? His form was in the likeness of God. His nature was in harmony with the will of God. Pero tungod sa sala mga kaigsunan, nahimong nahugawan or na ino na to na kanana ang nasagulan og di na mao mga kaigsunan, no? Unya diha, his mind was capable of comprehending divine things. So muna iyahang hunahuna that time mga kaigsunan nga siya gilalang sa Dios. Pero sa diha nga siya nahimong nakasala mga kaigalaan, even comprehending divine things mga kaigsunan, lisod na kaayo. O di nagyud siya kahimo mga kaigalaan sa diha nga siya nahulog sa pagkasala. Ang iyang hunahuna mo na lamang ang paghimo dili na kabumuton sa Ginoo, no? Ang iyang pagbati balitad na, no? Kung kaniadto putli, kana karon mga kaigsunan nahimong balitad na. His appetites and fashions were under the control of reason. Pero sa gisgutan na dinhi by sin, kana nga mga butang mga kaigsunan atong gisgutan kaniha, the image of God in man has been marred and will nigh obliterated. Mao nay nahitabo mga higala. Now, unsa man ang plano nga ipatuman ni Kristo alang sa tawo mga kaigalaan? Ang usa ka komentaryo nagingon, Satan was exulting that he had succeeded in debasing the image of God in humanity. Si Satanas mga kaigalaan, ni trabaho ni Satanas mga higala. Satan was exulting and he had that he had succeeded in debasing the image of God in humanity. Then Jesus came
to restore in man the image of his maker. Miabot si Jesus mga kaigsoon aron ipasig uli ang dagway sa iyang maglalalang. Na unsa gani ang tao kaniadto pure, once pure mga kaigalaan. Unya balik-baliko na to ni nga punto, no? Samas dagway sa Dios, ang iyang nature was in harmony with the will of God. Ang iyang hunahuna was capable of comprehending divine things. Mo na iyahang mga kaigsunan, his affection was pure, appetites mga kaigsunan and passion were under the control of reason. He was holy. Pero kay nahugman sa pagpakasala mga kaigsunan, nabulingan katong maong image. Buot ni Hesus nga ipasig uli kini. None but Christ can restore fashion anew the character that has been ruined by sin. Wala na ilain mga kaigsunan kundi si Kristo lamang, no? Ang makahimo kung ang fashion sa tao kaniadto or hiyang kinini ang his affection, his appetites and passion mga kaigsunan is under the control of reason. Sa dihang ang tao nagkasala na mga kaigsunan, nausab na siya. Muna ang tao maingon kung unsay gidili maoy lami. Mo na nay nahitabo mga higala, no? No? Mo na nay nahitabo tungod kay lagi nadaot ang tao mga kaigsunan tungod sa sala. Kana nga kinaiya mga kaigsunan nga imbis mapugnan sa katao, naunsa naman di na siya makahimo sa pagpugong ni ana. Dili na siya maka-discern og mga balaang mga butang. O di na siya maka-comprehend mga kaigsunan og gitawag na tog mga balaang mga butang. Unya iyang pagbati, moingon dayon ang mga batanon. Kanini ang love is blind ko, no? O niya unsa pay mga gusto nining kalibutan na mga kaigalaan nahimong gitawag og perverted na, nabalitad na mga kaigalaan tungod na sa gitawag og sala. Mo nang buot sa Dios nga buot ni Hesus mga kaigsunan minganhi siya aron sa pagpasig uli niini nga kining nga kinaiyahan mga kaigsunan mahimong mahibalik samas kinaiyas iyang maglalalang. He came to expel the demons that had controlled the will. Munay buhat sa Dios, munay buot ni Kristo ang himuon mga kaigsunan mao nga nianhi siya. He came to lift us up from the dust to reshape the marred character. Dili na ipaklaro mga kaigsunan kinaiya, no? To reshape the marred character after the pattern of his divine character, to make it beautiful with his own glory. So muna ibuot sa Dios mga kahigalaan nga ipasig uli. Muna ibuot ipasig uli ni Kristo mga kahigalaan nganhi kanato. No, salamat sa pag-share usab, no, kang Sister Elisa Kuyakot. Maingon man usab kang Sister Los Bimin Montajes, no, diya sab sa may Nabal mga kaigalaan. Mayong gabi kaninyo ug maayong pagpaminaw. Now, dinhi mga higala, kini siya mo'y usa sa mga punto ngano nga si Kristo may anhi ug buot niya nga kini nga nawagtang mga kaigsunan nga kinaiya mahimong mapasig uli aron kini, no, mahimong mawa tong mga dili na mao nga kinaiya mga kaigalaan ug mga kaigsunan nga mao'y ni buling, no, sa kinaiyahan sa tao tungod kay ang tao nakasala o nailalom sa pagpakasala mga kaigsunan, no? Matod pa ni Ma'am Lorna Margarita, but no one is perfect. We are all sinners. Yes, no? Manay nahitabo mga kaigsunan sa tao. Once o sa diha nga ang tao nahulog sa pagpakasala, naunsa naman ang iyahang kinaiya?
Nahimo na nga suno na sa kinaiya sa nagtintal niya. Suno na sa kinaiya mga kaigsunan nga na to nabalitad na, no? So doon ay pamaagi ni ana ang Dios mga kaigsunan nga kita kining atong kinaiya mahimong mapanumbalik, no? No, mo na gingon nga ayun, but no one is perfect, no? Sakto, no? Gisgutan ni Ma'am Lorna Margarita, no? Diha sa Roma mga kaigsunan nga walay tawo nga perfect mga kaigsunan. Pero doon ay plano, doon ay instrumento, doon ay gigamit, doon ay gihimo ang Dios nga ang tawo nga iyang kinaiya mahimong mapasig-uli sa mas dagway sa Dios. Diha kinaiya sa Dios. Now, unsa man ning Dios tong instrumento, no, nga aron nga mapasig-uli ang nawala nga kinaiya sa Dios diha sa tao. Una nga instrumento mga kaigalaan, kinini ang gitawag og balaod sa Dios. Ngano man, matud pa God requires perfection of His children. His law is the transcript of His own character, and it is the standard of all character. This infinite standard is presented to all that there may be no mistake in regard to the kind of people whom God will have to compose His kingdom. The life of Christ on earth was a perfect expression of God's law. And when those who claim to be the children of God becomes Christ-like in character, they will be obedient to God's commandments. Then the Lord can trust them to be the number who shall compose the family of heaven. Usa day diri mga kaigalaan ug mga kaigsunan kining balaod sa Dios. Tungod kay kining balaod sa Dios mga kaigalaan, mo'y usa ka gitawag og transcript of His own character. Mo ni very character of Jesus Christ or God mga kaigsunan kini ni ang balaod, no? Standard mga kaigalaan o mga kaigsunan. Unya sa diha nga pinaagi kang Kristo mga kaigsunan. The life of Christ on earth was a perfect expression of God's law. Unya kita nga nagaangkon mga kaigsunan nga mga anak sa Dios, mahimong maisama ta kang Kristo in character. So sa may kinaiya ni Kristo, ang iyang kinaiya sumalapas gisgutan nga expression of God's law mga kaigsunan ang kinabuhi ni Kristo. His life mga kaigsunan is naa diha ang pagtuman sa balaod sa Dios. So sa diha nga kita usab sumusunod ni Kristo, sa may mahitabo, obedient to God's commandments. So kana di ay siya mga kaigsunan, isip nga mga sumusunod ni Kristo, kay nag-angkon man ta, no, nga mga sumusunod ni Kristo, unsa may kinabuhi ni Kristo dinhis kalibutan, nagtuman siya sa balaod sa iyang amahan. Nagtuman siya sa kabubuton sa atong amahan. So kita isip nag-angkon nga mga Kristohanon, the same character, no? Mo'y atong suhiron or atong sundon mga higala. Tungod kay siya man mo'y ato ang pattern. Unya sa uban usab nga mga suito, no, sa atong mga gisgutan usab dinhi, kining balaod mga kaigsunan mo ni magsilbi nga salamin nato. Magpakita nga kita nasayop, oy, nasayop ta. Atong gikinahanglan manuluwas. Balik tas tong manuluwas. Then at that time mga kaigsunan, makahimo na sabtas pagtuman tungod kay mo tagman siya nato og igo nga kusog sa pagtuman, no? Sa balaod. Dili na bay ato ang kaugalingon nga paninguha, no? Kay nga ato ang kaugalingon nga paninguha basig masama ra, no? Or mahimong masama ra sa gihimo sa gitawag nato og parisiyo. So pinaagi kang Kristo, no? Kay ang balaod upaila man nato nga kita nakasa muduol ta ngadtos manluluwas. So nyog mo ingon tagwa na ni, dili na ta mo
Di ta kahibaw nga nakasa data. So, atong hinumduman nga ang kinabuhi ni Kristo dinhis kalibutan mga kaigsunan was a perfect expression of God's law. Unya kita nga mga sumusunod ni Kristo will become Christ-like in character. So mahimong sumusunod usab kita. No? Pinaagi usab niya. Dili sa ato ang kaugalingong kusog mga kaigsunan pero pinaagis giyas bala sa Dios, no? Tungod kay wa tay mahimo sa ato nga kaugalingon nga pagpaninguha pero kung diha na ta kang Kristo tagaan ta niya og igo nga kusog mga kaigsunan sa pagtuman niini. Now, munay usa sa una nga mga instrumento mga kaigsunan sa gitawag nato og kinini ang pag-agis pagpasiguli nato mga kaigsunan sa gitawag og kinaiya sa Dios. Pabalik ngadto samas iyahang kinaiya. Ikaduha, ang pulong sa Dios. Faith cometh by hearing, no? Sumala pa sa Roma 10 bersikulo 17. Faith cometh by hearing, hearing by the word of God. The scriptures are the great agency in the transformation of character. Christ prayed, sanctify them to thy truth. Thy word is truth. John chapter 17 verse 17. No, diha niya mga kaigsunan kini nga bahin, atong hinumduman no nga ang Biblia mga kaigsunan or the scriptures are the great agencies in the transformation of character. Kay diha sa atong pagpaminaw o pagbasa mga kaigsunan, kaplag ta gitawag og pagtuo, unya diha sa pagsusi nato mahimong mabalaan kita pinaagis kamatuoran tungod kay ang iyang pulong mga kaigsunan mao ang kamatuoran. If studied and obeyed, ang iyang mga pulong, matod pa, sanctify them through thy truth. Thy word is truth. John 17 verse 17. Dugang komentaryo, if studied and obeyed, the word of God works in the heart, subduing every unholy attribute. It enlarges the capacity for feeling, for loving. Munay nakanindot mga kaigalaan mga kaigsunan, no? Sa diha nga magtuon ta mga kaigsunan, igo lamang nga pagtuon, dili na pod siya paigo, no? Kun dili ang himuon nato motuon, motuman og ang mga pulong sa Dios magalihok sulod sa atong kasing-kasing, magabag-o sa dili balaan nato nga kinaiya. Munay mahitabo nato mga kaigalaan mga kaigsunan. Muna nga doon ay changes mahitabo, no? Dili tong basta kay ako nagbag-o man ko brad, nagtuman man ko. Dili ingon ni ana mga kaigsunan pero kita mga kaigalaan mga kaigsunan napalihok, no? Pinaagis kamatuoran, pinaagis sa grasya ni Kristo. The scripture is God's expression to us of His thoughts in that eternal purpose. Muna nga importante kayo mga kaigalaan. Una, ang balaod sa Dios. Ikaduha, ang pulong sa Dios. Kining maong Biblia o ang Biblia mga kaigsunan, matod pa is the God's expression to us for His thoughts in that eternal purpose. Yadogang pa, while words express thoughts, it is also true that thoughts follow words. So mag-uban man na siya, no? Kung sa iyong mga ma-express man nimo. So ingon ni ana mga kaigalaan mga kaigsunan, no? So kung unsay una-una sa Dios, nya sa dihang ato na kining tun-an, nya sa dihang kining una-una mga kaigsunan naa sa atong una-una, kana siya mugawas mga kaigsunan pinagi sa atong mga pulong.
Dili lang gani sa pulong mga kaigsunan, even diha sa ato usab nga pagginawi mga kaigalaan mga kaigsunan. Now, ang ikatulo nga butang, una ang balaod sa Dios, ikaduha ang pulong sa Dios, ikatulo ang mga butang sa kinaiyahan. Among the heathen are those who worship God ignorantly, those whom the light is never brought by human instrumentality, yet they will not perish. Though ignorant of the written law of God, they have heard His voice speaking to them in nature, and have done the things that the law required. So, muna siya mga kaigalaan mga kaigsunan. Bisan ang kinaiyahan, naghatag siya og giya, no, ngadto sa mga tao. No, nahimong human instrumentalities mga kaigalaan mga kaigsunan. No, bisan pa man kadtong mga masayod sa kamatuoran by nature, no, sila nahimo usab nga nahatagan og pamaagi, no, although ignorante sila sa gitawag og balaod sa Dios, pero by nature sila usab gigiyahan sa Dios mga kaigalaan mga kaigsunan. So hopefully, no, kini mo ay magkahatag usab natong inspirasyon, no. Di nato mahuman usab kini nga pagtuon mga kaigalaan, ato ning isgutan usab sunod nga panahon, pero kay nga atong oras di naman mutugot. So ako nang hinaot mga kaigalaan, no, kung ugaling kamo adunay mga pangutana mahitungod usab sa atong gisgutan, i-message lang ang ato usab nga Facebook page is the ARMCPUC mga kaigalaan, no, kinatibukan nga pangan is the ARM Central Philippine Union Conference. Kung kamo adunay pangutana, no, sa atong gisgutan o di ba kaha sa ubang mga doktrina usab nga gidala sa Seventh-day Adventist Reform Movement. Nya sa ato nga mga kaigalaan mga kaigsunan, no, pwede sab kamong mo text sa ato nga numero nga gihatag usab diha kaninyo. O sa pagtapos, no, sa ato nga programa ato ning tapuson mga higala pinagi sab sa pagampo. Dalaygon og silimbahon ng mga Dios nga na ikaw sa kitaas sa mga langit. Salamat sa kaygayonan gimong gihatag sa imong alagad. Ikaw lamang mga panalangin sa imong mga pulong kini may makahatag inspirasyon sa matag usahay nga paminaw. O ingon man usab ikaw magapanalangin sa tag-iyan ini imong istasyon o sa mga nagdumala nini. Kining tanan akong isalig og gitugyan gilaw mang madawat sa ngalan ni Hesus nga among manuluwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon mga kaigalaan mga kaigsunan, dinhi sa atong tulumanon ang tingog sa reformasyon in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement kaninyong alagad sa kanginan Brother Aldrin Romo magaingon kaninyo mayong gabi og daghang salamat kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati, may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon, bulan silang nga nagabasa, nagapatalingong ug mituman sa pulong sa Ginoo kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod kayon sa samang takna og istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.